sakit kay sa dugan ba no pag kanang pulihan tag dool. Agoy. So, na kay ka Kanang LDR. naabot ko sa buwan. Yes, naa. Pila mo katuig pod? Dili man kay ngon na dako. Di man kay ngon nga abot og years ana. Ako lang is naabot ako sa time nga magseryoso bitaw. Tas kuan instead na magseryoso na ka kay dira na ka masakitan og ayo. So, sa mga miaging relasyon nimo dula lang ka to. Ay dili man sa ingon bay kanang I mean kanang naabot na ka sa point ba nga gusto na ka diri na ka mo stable ana bitaw. So kuan kunuhay nakita nimo ang dawan niya para nonta nimo. Murag ana. Unya. Anong LDR man mo? Amday siya day. Naag Davao. Nasyag Davao. So uyab jud mo nga uyab jud. Yes bye. Nagkaila mo sa nagkaila mo sa online. Oo, then nagkita dayon ana. Kapila na mo nagkita pod? Murag I think katulo. LDR mo gud kayo. Tas na work parehos ano bitaw conflict mo nang talag sara magkita. Pila na mo ka months? 8 months. 8 months. So sugod na sa iyong pagkaila or 8 months na mga uyab? So good sa pagkaila. Say 5 months mi. Say ko nimo. Say so gibulagan kaniya kay nakita siya dool. Ningkalit na lang siya bag ubay tas ning ana siya nga na siya lain. Okay. So at least nag-istorya siya sa tinuod. Pero lisod kay imo bunbay. Kanang makita nimo nga online siya pero dili na para imo ha. So kuno sa lang mo gabulag? This past few days lang. So bago lang dyan. Bago lang dyan. So pila na pud ka months siya nga nabantayan nimo nga gabago na siya? This month lang. So maingon gyud siya si moha nga na siya lain. Niingon siya ba eh. Tapos niingon siya nga makakita pa daw kog kanang mas better pa saya. Gabi ka bubo nako niingon pa jud ko nga dili day ikaw pwede ang person nga pwede ma-better sa kuha. Pero lisod bitaw imubon bay. Sumot na gilove jud nimo. So paingon niya nga magbulag mo. May okay ra ka dayon. Wala ka na kunhon na nga wala. I-fight siya. Gi-fight na ko pero siya may dili na. At least na po kay gibuhat basin di ay tilion pa ka. Ako siya gignan nga basin day pwede pa i-fix ana pero ningon siya nga dili na daw kay nana daw siya laing happiness. Yawa kasakit. Okay. Kita yan ay tubig ra dyan ako mahatag nimo karon. Okay laing kat. Tubig. Words. Ay battery pa lang dyan bitaw no. Mga sinana nga sitwasyon. Battery lamig kanang ikaw ra isa bitaw tapos tanan may numdum nimo. Samok sad kay ning sa Facebook kay inyag tan-aw mo sa mga newsfeed kay maigo ka tanan. Ana yun na siya basta broken hearted ka bisag dili unta ka maigo imuhang paningkamutan niya kana nga post relate nimo si mong kaugalingon maigo tanang lyrics pud bay maigo samot na tanan halos no? kanta ni TJ Monterde. Lami kay mga isa no lami kay imot-imot. Ang dami jud kay pero na kay trabaho man na kay trabaho no. Na bay pero at least bisa pag nasa trabaho bay may numdum jud nimo samot na sige kag tutok sa computer. Naji pa na pero at least dili jud ingon nga 24 hours ni mo siya manunan di ba? Narapog kay makalingawan gamay sa man trabaho. Nga makalimot. Tas naarap lang poy barkada nga maubanan. At least man lang ma-divert gamay kaysa masigig mukmok sa kwarto. Mo jud di ba? Bisan sakit na kayo maka-smile yapan. Lagi. So last communication ninyo
Wala na jud, siguro wala na kay kami sulay og chat niya. dili makaya ba yung ma-chat jud ko. Ano, Kanang bago pa man sa. good morning, tas dili na lang ka-replyan, udto na ka-replyan anana, pero mas makuhaan gamay mo gud ang imong gibating nga sakit pag mo chat ka na tas mo reply siya. Mas makuhaan gamay, pero ingon sila mas mo worst kay mohok palagi daw ko. Syempre kay wala pa man kay plano nga mag-move on, di ba? Nagyapoy parts si mong heart ug una nga basin pwede pa di ay. Oh, tinuod jud ko ba? No. Munang Kay mo chat ambot sige ko ignan nila nga dapat daw dili na chatan ana. Pero gusto sa kong hunahuna ba, pero dili man lahi man ang gustohon sa kong dughan. mo dyan ay dapat unta, di ba, buhaton, di na mo chat, i-block na siya, di ba? Padayon ta sa tong kinabuhi. Pero di man gunay na ana, samot na kung love pagyapon kani mo siya. Mo jud Di ba masuko man gina gud siya siya ingon pag nga? i-block. Ha? Masuko siya pag i-block. Basin day balikan ra ka na kung pananglitan kanayang bagong uyab karon kidi siya ganahan. Alisod kay Bino kung balikan gyapon niya. Ako kung pag maka-move on ako mabalik siya dili na jud ko kay Ay, otobo na gyapon na sus! niya. Marupok lang kung mabalik. Di ba? Pero, yan o, nga naman sa man siyang i-block mo siya. Ambot wala sugod kabalo nya kay kini laging gugmaan o sige di na lang. Ayaw words. Ayun na, few days pa makapon mong gabulag ka. O few days pero dili na daw siya kay nana siya lang happiness. Sige na ko siya sinda na tong imong mga quotations nga gipanghimuan mo background. Pag Basin sakit day, sa no? mata kong dughan makadungog ato boy katong imong mga sige og visit kay na kay mga bagong ipangbutang. Words. Dulot kas dughan ba? Lapos kaysa anay na basta sa Or normal kay katanawon personal pero durog kay kasi lalo. ano jud sana na master na nato ang pag-pretend, di ba? Ana na lang jud padulong pretend na lang jud ang tanan pero ambot lang yun. Sige kog ingon dugaya pa maabot sa panahon nga kanang pwede na unta siya kalimtan ba. Di ba gini mo na siya makalimtan jud? Bisa kung sa pay buhaton ni mo dara, di gini mo siya makalimtan. Naabot na sa point nga wala No? naman ikaon ba yaw words. Oh, di Ano yan, kanang busog Ano sila? kay ka permisa? lagi busog ug perminti yaw words. Ingon sila online ra daw dili man gud ka makaingon once seryoso ka bala pag sa online sig online ra mo LDR ra mo. Sakitan jud ka kung nahatag jud nimo tanan. Mayo, di siya about kung sa online ra mo gaila, sa online mo Oo. gauyab, di ba? As long as Di ginawa lahatag kaniyag time og love, di ba? Jud sakto. Di na mag-matter kung pila mo ka tuig, pila mo ka bulan. Ana, once na nahigugma ka, masakitan jud ka kung magbuwag. Kani pa mga babae lagi di ka balo makontento ba no? Naapa sa uban pod, mga laki pa sa nginlan. Paita. You know, igo ra tani na higugma gani, igo ra nato sila gihigugma no. Oo. Ya mangitag Masakitan dool. pa jud. Kana jud ang makabad trip nga nice kanang ma-feel nimo nga or makita og ma-feel nimo nga nausab na siya. Mao jud pinakasakit. Samot na kung LDR mo, naadyo na siya yung rason kung anong nausab siya. Congrats Ano gyapon maning- nimo kay at least honest siya si mo ha. Nag-istorya siya sa rason kung anong nausab siya. Honest Diba? gid siya murag. I think na full gid siya sa iyang kauban ata. Di At po og tinuod malikayan, po jud kasi nga ako sa layo. og kuan po tinuod jud nga love kaniya. Kaya misulti mo siya sa tinuod. Bad trip yan ang na-feel og nakita na nimo nga nausab siya. Pero diya po siya mutugan kung ano. Maingon rag wala siya problema. Okay ra daw mo. Pero Mo na nausab na yung dahil siya. Manang congrats gyapon nimo. Congrats na lang. Pero laban ra gyapon. Ana jud padayon lang no. Padayon lang to sa life ani. Kay ano sa mahimo. Kung buot pabalikon ang panahon, may pang wala ni comment. May pang wala ni reply. Ay sus. Mo nang siguro nasakitan ba si kay ka?
no. Pero makarealize ra ka nga thankful Japon ka kung anong nagkaila mo do, no. Mao jud. Naman kay Maabot na mga na siya. lessons nga ma-learn. Dapat di na jud dapat usabon na hatag tanan, magbili na lang jud ka sa imong kaugalingon. Pwede man Siya man ihatag gud ang tanan. Siya man gud. Dili man kay ko ihilig og kanang LDR. Ang naka-nice ra man gud niya bay kay vibes kay siya gud. As in dili ko mahotdag topic niya, tas kumahotdan manggali ko naa sa iya ana bitaw mo nang mo jud ni nakaganahan ako siya balag online ra may sige. Bitaw no nindot tinanaw ka ng di mo mahotag istorya. Na Joy, mao lagi na nga naabot na unta sa imuha ang kinahanglan nimo, ang gusto nimo nga siya na jud unta, di ba? Siya na jud ang perfect nga para sa imuha, unta. Di ba? Unta. Dili pa panahon. Kala sa kanang maoy lang sa mga kanta ni TJ, no? DJ, o samot na tong dating tayo. Buwak ka to eh. Patuloon sa datong luha ang kantaha. Anya, man nakagubog-gubog tungod niya, wala pa. Mana ba itong yaging Mana. adlaw. Walo ka pundok nahurot. Man nakag tawag og daghan niya. O ay, Raven. hindi dyan malikayan Mana- mag-chat. Mana kag mana pugag drama niya tagas kay message ug tagas mana. Perting Mana? drama. O mana. Mana jud Sige, tanan. okay. Nag-promise na ko ron nga dili na. Di na jud. Deactivate ko song account ba eh. Dayon, Lanta na lang Mga- sa TikTok. di ba? Sana di na jud ko last na lang jud ni jud. Last na jud ni nga drama na ako. Kausa na lang. After pag pila ka oras or adlaw, minuduan siya, maoy na sa Drama ko niya ba nga dili na ko mo chat ana salamat sa tanan ana. Pag pila ka days mga 2 days 1 day ra guro i-chat ko ano siya chat man lagi di kaya. Bitaw eh. samot na kung di ba friends ya puno sa Facebook ba ano? Nga makita friends, yapon sa nimo. Facebook, boy. Makita nimo imo iyang may day nga kuyog sila. Dili ba ka na kay pictures nga makita nga kuyog sila, di ba? Chat na pagbalik, no? Chat gid balik. Pero kung naas kung magmay di siya nga naa siya kauban ba dili na ko i-view, ako ra magpasakit sa akong kagalingon. Di ba? Sis, na pagdili usay mo gusto na to nga nasakitan na ta, Tanawon gusto pa yun na to nga kinsa. mas masakitan pa. Di ba? No, tinuod gid. Nangita pa tag Wala rason pagtulog. nga mas masakitan ta. Gusto na to nga Katulog makita yun. sila nga gahalog-halog, gakos-gakos. Pasakitan mo sa tagsamot nimo ba? Katong time nga nag-beg ko saya nga mabalik siya. Tas ang reply niya kay unsaon taman nga na naman ko ilain. Sakit ta kay bay. Ning anar ko outs kasakit. Pero bitaw, pero kuan Japan, bitaw, at least lang jud kay honest siya sa mo. Mo na Oh, honest medyo nakalabaw, nakanindot gamay sa mga sitwasyon karon. Kay bisag nakita siya glain sa dool, at least yun nagsulti siya si mas tinuod. Moro po yung naka-nice niya ba kay wala na yun siya nagpaasa nga kanang like kanang mag-cold na lagkalit ana matingala na lang pangutan. taon mo ang sala. Mao gani no. At least narapod mo naradyoy closure pod mo, di ba? wala mo ko'y kalagot niya ba? Wala ko nagbutag kalagot, dili mo ko hilig ana. Ako lang is Yes, just- process lang gid sa move on dayon. After na pwede na may friends basta at least kanang niwala na nimo imong kuan ba? Na feelings ay nga ana magmaoy-maoy ka tungod niya. Noon, bitaw no. Inon basta love kay nimo sa katao bisag unsa pa niyan sa si mo di magyug ka masok ko, di ba? Maglagot lang ka jud din. Wala na dayon. Maglagot Love lang nimo. ka. Dayon, Maglagot ra ko sa akong self. Dapat pero di jud mabuhat. Wala eh. sila Mahal magbuhatan na pon basta kay magsugod ra kag move on kung i-block na nimo siya. No, mintas karon wala pa makay plano pa abot ang makakadyot. Dayon na sa Ako na lang nag-deactivate. Ako na lang deactivate ba para at least dili siya masuko nga gi-block na ko siya. Ana na lang.
At least di kayo. Pero sa imong gyapon na rason, no? Kabalo gyapon, suko gyapon na siya nimo. Ano. Pero Pero no, nanakit ko kanang niya bulag. nga dili na ako to gamiton nga account. Ano ko na di na ako nagamiton nga account. Ako isa ka account nga ay kanang ako adjong account dayon di may friends didto mas kato akong gigamit. Siguro mga 200 akong friends didto kato akong gigamit at least di na ko siya makita nga online. So at least nagsugod-sugod nakag-move on dai. Paabot gamay. Move on ang mindset. Huyo juga sa kuha niya glow up. Magpag-glow up tahulat sa kay gibinhod pang naong ron. Ito na jay part sa bantay lang ka nako pohon. Anak mo dinos kung nauna bay bantay lang ka nakapuhon. Nyag open ako na akong bantay. account. Bantay lang ka mo balik ka nako pohon na. At least na po kay duga nga motivation sa mong kaugalingon na lang, di ba? Sakto jud ka ba? Sakto jud. Bantay bitag mo balik. Tambag lang jud ako dira sa mga viewers. Message lang nimo. Ako message na ba yung sa mga bae o sa mga laki nga naminaw karon di lang jud ta palabi jud na mahatag tagugma. Dapat i-prioritize jud nato tong self before sa ilaha kay at least kung mobiya man galing sila napay nahabil sa tuwa di ta mo kamang ana na lang. So dili man sa ingon nga tanang babae paasa tanang laki paasa pare-pareha ra gyapon tanan. Di nato i-blame tanan kay di man tanan ato nauyab sila, di man tanan nato nauyab nga ana na lang jud. Love na lang jud nato tong self first tapos sila dayon at least inyag biya dili ra kay tadurog. Naray na bilin gamay no. Salamat kayo bay para pasugod sa tanan. Salamat kayo sa pag-share sa mga sa mga feelings ka. Salamat kayo bay. Salamat kayo sa pagtubag sa tawag bay. Sige. Sige ko paminaw sa mga confessions while nagtrabaho ko. Malingaw jud. Salamat kayo jud sa suporta basta broken at least naka-relate jud. Lagi daghang maka-relate bay basta broken. Bitaw salamat ya Raven ha. Sige, salamat bye. Sige, God bless. Alright, mato siya si Raven ladies and boys, diba? Ganito yung mga babae paasa kayo. Siguro tinuod jud niya kung love kayo nimo sa katao bisag gipasakitan na kay ka. Di yapon ka masuko niya. Maglagot lang ka jud dan wala na dayon. Daghan lagi gamaoy karon no kasagara mga laki kanijong mga babae hilig kay manakit og feelings na mo ba. Pero ana kaninot lang sa sitwasyon ni Raven kay at least honest siya or honest ang iyang ex sa una nga isulti jud ang tinod niya rason bad trip ka nang mausab lag kalit ang imong uyab unya kung tanog unsay problema mo ingon rag wala okay ra daw ang tanan saon. Diba?